Minahal kong mga igsuon diha sa Ginoo. Karon mao ang katapusan nga mensahe bahin sa mga buhat sa lawas nga atong angay pugngan. Ato kining gamiton sa higayon aron hunahon-naon kung giunsa nato mapalambo ang usa ka buhat nga magpakita sa kinaya sa Ginoo. Nagampo ko sa ngalan sa Ginoo nga bisan ang gagmay nga mga sayop nga kanunay natong pasagdan atong maligon ug masulba dayon aron kita motubo nga mahimong hingpit nga pangasawunon ni Kristo. Una, tan-aw nato ang atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ang paagi sa pangumusta, pakigstorya ug pakiguban sa uban, lakip ang atong mga tindog ug binuhatan. Ang tinuoray nga pangumusta kinahanglan matinud-anon ug tin-aw. Sa pakigstorya maminaw kita og matngon. Sa pagbisan pa kung kahibalo na ta sa gisulti. Ang pagtahod sa pagpamati makalihok sa kasing-kasing. Sa pagsulti hunahuna ang oras ug interes sa kaistorya. Likay ang pagsigig istorya bahin sa kaugalingon o pagpili lang og hisgutan nga dili kasabot ang uban. Bantayi usab ang tono, ekspresyon og nawong og kung maayo ba ang pagdawat sa imong gisulti. Ang hapsay og matinahuron nga tingog magdala og gugma gikan sa uban. Bantayi ang lihok sa lawas, ang pagtudlo gamit ang tudlo o pagbuhat og butang nga mahimong bastos sa uban. Ang paglitok samtang nagkaon og pagtan-aw sa laing direksyon, samtang nagistorya kinahanglan usbon. Magpuyo sa pagpanulti nga matinahuron bisan sa mga kabatanunan. Ang paggamit sa honorifics og matinahuron nga tono labi na sa mga kultura sama sa Korea importante gayud. Bisan asa nga nasod, ang prinsipyo sa Biblia mao gihapon. Magsulti uban ang pagpaubos ug pagtahod. Ang pag-ampo mao ang pakigstorya sa Dios ug kinahanglan buhaton uban sa pagtahod ug pagbalaan. Kung nag-ampo man ka para sa kagalingon o alang sa uban, magmatngon, gamita ang matinahuron nga pinalungan ug magpuyo nga tinud-anay ug malumo ang tingog. Kung mahimo, magluhod ug mag-ampo nga nagpakita nga naa sa tubangan sa Dios. Likay ang sobra nga slang, jargon o dili kasagaran nga mga pulong o gamita ang natural nga mga lihok ug sinultihan. Apan ang labing importante mao ang kasing-kasing nga puno sa pagtahod. Ayaw gayud paghukom o pagtamay sa uban base sa kahimtang o pagbati. Ang matag usa nga kalag kay napalit sa dugo ni Kristo ug ang pagtrato kanila uban sa gugma ug pagpangalagad kinahanglan mahimong natural. Ang paghisgot sa telepono usab nang ginahanglan og ethics. Laing paagi kini kaysa sa personal nga pakigstorya. Bastos ang musuti lang sa gusto nimo og kalit nga paungon ang tawag. Manawag sa dili angay nga oras o magpugo sa taas nga panagistorya. Ang pagsaba sa telepono sa pampublikong lugar o pagtanaw sa text samtang nagistorya kay usa ka kahimtang nga walay pagtahod. Kung aduna kay kasabutan o panahon sa pagsimba o pagampo, kinahanglan paungon ang telepono. Ang paggamit sa telepono sa pagpangita o pagtanaw og video o pagtext sa balaang mga higayon, nagpakita sa kawalay pagrespeto sa Dios. Ang mga gagmay nga binuhatan nagpadayag kung giunsa nato pagrespeto ang Dios. Sa relasyon, bisan pa sa pamilya, higala o katrabaho, ayaw pagpasagad lang tungod kay duol mo. Mas duol ang relasyon, mas kinahanglan ang pasensya ug ethics aron mapadayon ang kalinaw. Ipakita ang gugma og pagsabot, pasidunggi ang uban pinaagi sa mga mahayag nga pulong. Ipadayag ang pagpasalamat ug hatagi sila og panahon sa pagdasig, pasaylo o pagsahulog. Bisan ang imong mga anak ayaw tamaya, likay ang mga hangyo nga makasamok sa uban o ang pagpugos tungod lang sa pagbati o obligasyon. Kini makapalayo sa relasyon sa mga superior. Ang Efeso Kapitulo 6 versikulo 5 hangtod sa 7 nagtudlo nga mag-alagad kita nga tinud-anay ug tibuok ang kasing-kasing ingon nga nag-alagad kang Kristo. Atong tahuron sila dili lang kung nakitaan apan uban sa maayong kabubuton, isip ulipon sa atong Ginoo. O nga atong pagatubang sa mga ubos ang nga kahimtang, ayaw gayud pagpanaway o pagpakita og pagka-superior. Ang tao nga nagsunod sa kamatuoran og kaayo sa Ginoo molihok uban ang pagpaubos bisan sa labing ubos. Sama sa giingon ni Jesus sa Mateo Kapitulo 10 versikulo 42, kadtong nagpainom og bisan nalagbog ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod tungod kay siya akong sumusunod gantihan gayon.
Og sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 10, matnguni ninyo nga dili kamo magtamay bisan usa niining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel at tuwa kanunay sa tubangan sa akong amahan didto sa langit. Kung ang atong kasing-kasing nagamot sa gugma, sayon ra ang pagpakita og pagtahod sa tanan. Ang husto nga tindog ug panggawi nagpakita sa pagkabalaan. Ang pagkaluya sa lingkuranan, pagsaba samtang naglakaw, pagdagan sa hallway o pagdala og butang nga walay pag-amping kinahanglan usbon. Sama sa giingon ni Jesus sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 19, dili siya makiglalis ni mosyagit, ni bisan kinsa makadungog siyang tingog sa kadalanan. Nagpasabot kini sa bilis sa kalina og kahupay. Ang kasaba sa pagsira sa pultahan, jower o paggamit sa tiil sa pagsira, ug ang mga batasan nga sama sa pagpangurog sa tiil o pagkitkit sa kuko dili angay sa pangasaunon ni Kristo. Ang pagmatngon og kahinay sa lihok sama sa pag-abli og pagsira sa pultahan nga walay kasaba nagpakita sa pagtagad sa uban. Ang pagkalimot sama sa pagkawala sa butang dili magpakita sa mga meetings or paglapas sa mga saad sa Ginoo, mausab pinaagi sa pag-ampo og disiplina. Kung kanunay ta malimot o masalikway sa mga saad tungod sa babag nga walay pulos, mawala ang pagsalig sa Ginoo sa uban. Ang pagkamatinud-anon sa oras ug kasaligan, bisan sa trabaho, pagsimba o personal kay kabahin sa kinabuhi nga matinud-anon. Ang malinawon nga kasing-kasing nga mamati dagtugot kanato nga masunod ang balang espiritu ug magpabilin sa husto ang atong mga prioridad. Ang kalimpyo usab kay kabahin sa husto nga pamatasan. Ang kawalay pagatiman sa kaugalingong lawas mahimong walay pagtahod sa uban. Bisan sa simbahan, balay o publiko, paninguha ang limpyo, ilabay ang basura sa saktong lugar o gibalik ang gigamit sa hustong dapit. Ang panultihon kapitulo 20 bersikulo 11 nag-ingon, ang binuhatan sa sakabata magpakita kung kinsa siya. Pinaagi niini makaila ka kung maayo ba siya og matarong. Ang kasing-kasing nga nahugasan sa kamatuoran magpakita sa pagkamatinud-anon sa tanang aspeto, kalimpyo, kahapsay ug pamatasan. Sa publiko, magmatngon kita nga dili kita makababag sa gianan o magsaba-saba. Tahura ang mga rules sa trapiko sama sa ginatudlo sa mga kabataan. Ang maayong konsensya nagdala og matinahuron nga binuhatan sama sa paglakaw sa gawas nga bahin sa sidewalk aron panalipdan ang uban, pag-abli og pultahan para sa uban ug pagpangayo og pasaylo kung masangyad ka sa usa ka tawo. Ang pagdali-dali sa daghang tawo nga walay pagtagad sa uban nagpakita og pagkahakog. Ang pagparking nga walay pagtagad sa uban sama sa pag-double park o ang dili pagtagad sa tawag sa uban wala magpakita og pagtakad. Kung gamiton nato ang pampublikong luna, kinahanglan nato respetuhon ang mga rules ug ang katawhan. Ang kalit nga pagbisita nga walay pahibalo, ang pag-abli og saradong pultahan nga walay pagtugot o ang pagsuroy-suroy sa balay sa uban nagpakita og kakulang sa pamatasan. Kung kinahanglan mo bisita nga kalit, paila sa matinahuron nga paagi, isulti ang tuyo og parespetuha ang tubag sa tagbalay. Sa katapusan, tratuha ang mga butang sa publiko ingon nga imo, ang dili pag-amping sa hiniluman nga libro o pagpataka og saba sa concert o pampublikong kalihukan kay dili angay. Ang pagsulob og angay nga sanina sa pagsunod sa saktong pamatasan sa usa ka event, nagpakita sa pagtahod sa dapit ug sa mga tao. Sa panahon sa pasundayag, ang pag-istorya sa dili angay nga oras makasamok sa uban ug magpakita og kakulang sa pagtahod sa mga nagpasundayag. Sa mga formal nga kalihukan, sama sa black tie events, ang pagsulob og ordinaryong sanina dili angay. Sa samang paagi sa pagsimba sa tubangan sa Dios, ang atong sinina kinahanglan magpakita og pagtahod dili kinahanglan mahal apan limpyo ug matinahuron. Ang pagsulob og sanina sa sport sa pagsimba nagdaot sa kapagkabalaan sa dapit. Isip mga anak sa Dios, ang atong panagway magpakita unta og dungog ngadto kaniya. Ang husto nga pamatasan sa pagsimba mulabaw pa sa barog, gikan sa pag-abli sa pag-ampo o pa-Apostles' Creed hangtod sa panalangin ug pag-ampo sa Ginoo, kinahanglan natong ihalad ang tanan uban sa pagtahod. Ang Dios nagtan-aw sa matag usa ug madawat sa pagsimba nga gikan sa kasing-kasing. Ang pagkatandog sa kalibutan ng hunahuna sama sa tinguha nga mohuman dayon sa serbisyo, pagunahuna og sports o panagtapok nagpasipala sa Dios. Ang tinuod nga pagsimba ihatag sa espiritu ug kamatuoran. Uban sa tibok pagtagad og pagtahod, ang maayo nga pamatasan, ethics ug moralidad magsunod sa dili paghatag og kasamok sa uban nga nagatubo gikan sa kasing-kasing nga una sa nagunahuna sa uban.
Bisan pa man ang ngalaylahi ang pamatasan base sa kultura o panahon, ang prinsipyo nga magpabilin maong pagtahod. Ang atong panlabas nga lihok moangay gikan sa sulod nga baruganan. Ang pangunahuna niini nagpakita nga ang pagsimba og inadlaw-adlaw nga pamatasan dili lang gawas nun, kun dili nagpadayag sa sulod sa kasing-kasing. Ang unom kabahin sa lawas nga kinahanglan pungan ang unahuna kasing-kasing mga mata mga dalunggan, baba og tindog nang inahanglan og labaw pa sa kahibalo og paningkamot. Ang tinuod nga kausaban gikan sa pulong sa Dios, grasya ug balang espiritu. Sama sa unang Timoteo 4 Versikulo 5, kay kini gibalaan pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Kung walay kausaban sa sulod, ang mga paningkamot sa gawas maluyara. Apan kung ang kasing-kasing nahinluan, mosunod dayon ang mga buhat ug motubo kita ingon ni tinuod nga sumusunod ni Kristo. Minahal kong mga igsuon, hinaot nga mahimong balaan ang inyong unahuna og mahinlo ang inyong kasing-kasing. Hinaot nga ang inyong mga mata mangita og kamatuoran, ang inyong mga dalunggan makadungog sa hustong butang, ang inyong mga baba magsulti og matarong, ug ang inyong pamatasan walay ikasaway. Sama sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 16, busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag at ubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygon nila ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Hinaot nga ang inyong kinabuhi magpabati sa humot ni Kristo ug maghatag og himaya sa Dios. Amen.